Maayong adlaw kaninyong tanan, kini si Ontoy Restillador para sa Tangub City Weather and Tide Forecast today. Base sa report gikan sa Pag-asa sa tong regional forecast, ang Caraga, Northern Mindanao ug ang Zamboanga Peninsula makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa ITCZ kun Intertropical Convergence Zone. Posible ang flash floods o landslides tungod sa katag-katag nga kasarangan ngadto na sa usahay nga pag-ulan. Ang ubang parte sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa ITCZ. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa amihanang silangan ngadto na sa amihanang kasadpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City, ulanon nga panahon og thunderstorm gilauman sa hapon. Dako ang kahigayunan sa pag-ulan karong adlaw, hinuon hinay ang pag-ulan. Ang kinatas-an nga temperatura kay kasarangang init nga 28 degrees Celsius. Samtang ang kinaubsan nga temperatura kay nindot nga 21 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:33 sa buntag ug mosalop kini alas 6:07 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras ug 34 minutos. Alang sa tumakaigsuunan nga nag-atang sa tong kadagatan, unang taob kaganang alas 3:55 sa kadlawon. Unang hunas kaganang alas 8:04 sa buntag. Ikaduhang pagtaob unya sa alas 2:29 sa hapon ug ang ikaduhang paghunas unya sa alas 9:53 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Ontoy Restillador, una ang Ginoo.